Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong basahon ang Romans chapter 8 verse 28 hangtod sa 30. Wala pagayud intawon kita mahuman niining nga portion sa atong pagtuon, niining tulo ka mga bersikulo mga kaigsunan, gumikan kay karni kini, daghan kaayo og leksyon nga atong mapudyot gikan niini nga passage. Romans chapter 8 verse 28 hangtod sa 30 ang giingon dinhi. Ug nasayod kita nga alang sa mga nahigugma sa Dios, ang tanang mga butang nagapanglihok alang sa maayo, alang sa mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kay ang mga nailhan na niyang daan, iya usab nga gitakdang daan aron mahisama sa hulagway sa iyang anak, aron nga siya mahimong kamagwangan sa daghang managsuon. Ug ang mga gitakda na niyang daan, iya usab nga gitawag. Ug ang iyang mga gitawag, iya usab nga giisip nga walay sala. Ug ang iyang giisip nga walay sala, iya usab nga gihimaya. May the Lord bless the proclamation of His word at His moment. Now niadtong miaging simana mga kaigsuunan, atong gitun-an ang mahitungod sa sanctification or paghimong balaan sa tanang mga magtutuo, walay exempted. Ug asa man ang sanctification sa bulawanong kadena sa kaluwasan. Anaa sa verse 29, mao kini actually ang pinaka-ultimate nga tumong ug katuyuan sa pagtawag sa Ginoo kanato nga kita mahisama sa hulagway sa iyang anak. Sanctification kana mga kaigsuunan. Ug ang monergistic nga stages, ang pasabot niini nga monergistic, wala gayud kitay contribution bisag usa, ang Dios ang nagapanglihok. Kining monergistic nga stages niini nga ultimate nga katuyuan gipasabot ni Apostle Paul one by one or gihisgutan sa verse 30 nga mao ang calling, justification ug ang atong topic niining taknaa glorification. Kung nahinumduman ninyo, atong gihisgutan ni adtong miaging simana nga ang sanctification dili monergistic kundi synergistic. Buti pasabot aduna kitay papel nga pagahimuon alang sa atong pagtubo diha sa pagkabalaan. So kini nga synergistic sanctification gisuportahan kini sa daghan pang mga bersikulo sa Biblia. Karon sa atong pag-abot sa final step, katapusang ang niini nga application sa atong pagtubos nga mao ang glorification or paghimaya, mahitabo kini sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo kung kanus iyang pagabanhawon gikan sa mga patay, ang mga lawas sa tanang mga magtutuo sa tanang panahon nga mga nangamatay, ug mag-reunite o maghiusa pagbalik ang lawas ug ang kalag, mga kaigsuunan. Ug kini nga lawas nga mahiusa pagbalik sa ilang kalag, kini nga lawas dili na madunot, magpabilin kining buhi. So ang mga magtutuo makabaton og binanhaw nga mga lawas sama sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagabanhaw. Sa atong pagtuon sa glorification or paghimaya sa tanang mga magtutuo, dili nato kalimtan ang mga pag-agulo ug mga pag-antos nga gihisgutan sa Romans chapter 8 verse 18 to 25. Sa paghatag ug pagdasig ug pagsuporta sa mga katawhan sa Dios diha sa ilang mga pag-antos
ug mga pag-agulo, mga kahuyangon, mga kaigsuonan, si Apostle Paul miabot na gyud niini nga madaugon gayud kaayo nga conclusion. Gipakita ni Apostle Paul kung giunsa nga atong kamulong nga pagpanaw niining kalibutana nagakahitabo sumala sa katuyuan sa Dios nga dili gayud mabali. Ang katuyuan sa Dios adunay duha ka focus mga kaigsuonan. Ang labing labaw nga gugma sa Dios diha sa iyang walay katapusan nga tumong og katuyuan ug ang paghimaya sa mga magtotoo kauban kang Kristo sa panahon nga umaabot. Ug kung masabtan gayud sa mga katawhan sa Ginoo kining gitawag nga panorama, kining kinatibuk-an nga pagtan-aw sa plano sa Dios gikan pa sa iyang paghigugma sa iyang mga katawhan sa wala pa gani matukod ang kalibutan ngadto sa kining gitawag og grand finale sa pagtubos nga proseso, masabtan nila gayud nga ang atong mga pag-antos niining kamulong nga higayon nahitabo kini gumikan kay giandam kita sa Ginoo sa umaabot nga panahon kung kanus makauban nato siya sa walay katapusan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Makakonclude kita mga kaigsuonan nga ang atong mga pag-antos wala ra gani gayud kakumingking sa himaya nga atong mabatunan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang glorification. Ang glorification mao kini ang atong mapanunod sa umaabot. Ug sigurado gayud kini nga mahitabo mga kaigsuonan mao gani nga kung atong tun-an ang grammar past tense ang gigamit ni Apostle Paul nga mura ba og nahitabo na pero wala pa gayud mahitabo gani pero gihisgutan ni Pablo in past tense. Gumikan kay sigurado gayud kini nga mahitabo. Nabala ka ba ikaw igsuon nga mawala ang imong kaluwasan? Pamalandungi ang Romans chapter 8 verse 30. Ug pangayua nga ang balaang espiritu mao ang magapalamdag niini nga kamatuoran sa imong kasing-kasing aron ikaw makabaton og kasiguraduhan og paghupay. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. What is glorification? Unsa man kining paghimaya? Well, ang mubo nga tubag niini nga pangutana mao kini. Ang glorification mga kaigsuonan mao kini ang final nga pagtangtang sa Dios sa sala gikan sa kinabuhi sa iyang mga katawhan. Everyone matag usa nga luwas sa walay katapusan nga kondisyon mahimong totally gawas nun gikan sa bisag gamay nga nagpabilin nga sala sa atong kinabuhi. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 18. Ang giingon dinhi, kay giisip ko nga ang mga pag-antos niining kamulong nga panahon dili takos nga itandi sa himaya nga ipadayag ngari kanato. Ug ang hinungdan sa mga pag-antos mao ang sala sa kalibutan, sala usab sa mga Kristohanon tungod kay nagtuo kita nga dili pa kita perfect niining kalibutana, apektado paghihapon kita sa kining gitawag og remaining sin or nagpabilin nga sala. 2 Corinthians chapter 4 verse 17 ang giingon ni Pablo dinhi kay kini nga gaan ug kadali lamang nga pag-antos nagaandam alang kanato og usa ka walay katapusan nga dakong bahandi nga wala gayoy ikatandi. So kabahin na gayod kini sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi niining kalibutana nga makasinati kita og mga pag-antos gumikan kay giandam lamang kita sa Ginoo sa himaya nga atong madawat sa umaabot. Ang glorified mga kaigsuonan or glorification nagpasabot kini nga mahimo kitang mahimayaon, masininaan or mabistihan kita sa kadungganan, adunay dignidad nga isulob sa Ginoo kanato, ibutang kita niya sa honorable position kauban niya sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, ang himaya sa Dios, ang iyang kadungganan, pagdayig, ang iyang majesty, ang iyang pagkabalaan, mahimong tinuod ngari kanato. So imbis nga kita magpabilin nga mga mortal nga nabugatan gihapon sa atong makasasalang kinaiyahan,
mabag-o kita totally, mahimo kitang balaan nga mga immortal, nga aduna gayoy access, makaduol kita sa presensya sa Ginoo ug atong ma-enjoy ang atong panaglambigit ug panagsandurot sa atong Dios sa walay katapusan ngadto sa eternidad. So sa atong pagtuon sa glorification, mga kaigsunan, kinahanglan nga mag-focus kita sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay si Hesukristo mao ang atong buhing paglaom. One of these days ato siyang makita nawong sa nawong, siya nga nagluwas kanato pinaagi sa iyang grasya. Ug dugang pa, mga kaigsunan, kung atong i-consider ang final glorification, mao kini ang pinakakatapusan nga ang sa atong sanctification. Ang atong gitun-an niadtong miaging semana, sanctification nga naningkamot kita nga motubo diha sa pagkabalaan. Well, ang glorification mao kini ang pinakakatapusang ang gumikan kay sa glorification, mapapas na totally ang tanang sala nga nagpabilin pa dinhi kanato isip mga Kristohanon. Ang final glorification nagapaabot kini sa manifestation or pagpasundayag sa himaya sa atong labing dakong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Ang giingon sa Titus chapter 2 verse 13, nga nagpaabot alang sa atong mahimayaong paglaom ang pagpakita sa himaya sa atong dakong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Samtang wala pa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo, kanunay paghihapon kitang nabugatan sa atong sala. Ang atong spiritual vision hanap pa, mga kaigsunan. Dili pa nato makita ang himaya sa Ginoo totally, gumikan kay aduna pay sala nga nagpabilin diri kanato. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 13 verse 12, kay karon hanap nato kining nakita sa samin, apanianang taknaan nawong sa nawong na. Karon nasayod ko sa jutayng bahin, apan sa umaabot kinatibuk-an kong masayran, samara nga nailhan ako sa kinatibuk-an. So this is really our excitement actually. This is our blessed hope. Sa matag adlaw kinahanglan nga makugihon kita pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga atong pagapation ang tanang pagpanglihok sa unod sa atong kinabuhi. Mao kini giingon sa Romans chapter 8 verse 13, the mortification of sin. Karon ikaduhang punto, giunsa nato pagsayod nga sigurado gayong mahitabo ang glorification. Giunsa nato pagsayod? Well, kung atong tun-an ang Greek language, aorist tense ang gigamit ni Apostle Paul. Grammar kini, mga kaigsunan. Kining bisag wala pa mahitabo, ang verb tense nga gigamit ni Apostle Paul, past tense. Past tense. Ang buti pasabot ni ini, sigurado gayud nga mahitabo, to the point that the Apostle Paul is speaking in the past tense as if nahitabo na. Nga mura og nahitabo na, mga kaigsunan. Na-accomplish na kini sa tumong ug katuyuan sa Dios. Sigurado gayud kaayo kini nga mahitabo. Those who were foreknown will all be glorified. Wala gayoy bisag usa ka Kristohanon nga dili makasinati og glorification. Ang tanang tinuod nga luwas magpadayon gayod hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, hangtod nga mag-glorified ang atong lawas, mga kaigsunan. Ikatulo nga punto, sa glorification, unsa man ang mahitabo gayod sa atua particularly. What is the essence of glorification? Well, ang giingon sa Biblia, sa katapusang tugtog sa trumpeta, sa paghuyop sa katapusang trumpeta, sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, ang mga lawas sa mga magtutuo, mausab gayod instantly. There is going to be an instant transformation. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51, mabag-o kitang tanan sa usa ka takna sa pagpamilok sa mata. Grabe, nindot kaayo kini, mga kaigsunan, mahimayaon gayud kaayo kini. Ug gipasabot sa verse 53, ang giingon dinhi, dayon ang madunot magasulob sa dili madunot. Hallelujah. Mao kini ang atong buhing paglao, mga kaigsunan.
Pero samtang nagpaabot kita sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagbalik, samtang wala pa mahitabo kining glorification, nag-anam-anam na kita og pagtubo diha sa pagkabalaan, sa atong pagtutok kanunay sa atong mga espirituhanon nga mga mata sa atong Ginoong Hesukristo. Misteryoso kini ang tanan nga mga Kristohanon, aduna gayoy kabag-uhan nga makita diha sa ilang kinabuhi. Anam-anam sila nga nagakaliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala kini makita or dili kini makita sa usa ka tawo nga nag-angkon nga Kristohanon, makaduda gayud kaayo kung tinuod ba siya nga Kristohanon. Gumikan kay ang tinuod nga Kristohanon, mahitabo gayud kaniya ang kining giingon sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ang giingon dinhi, kitang tanan sa kamulong nga panahon nga walay tabon ang dagway, nagasudong sa himaya sa Dios o ginabag-o ngadto sa iyang hulagway gikan sa usa ka ang-ang sa himaya ngadto sa lain pang ang-ang. So adunay pagtubo sa pagkabalaan mga kaigsunan nga masaksihan, masudong nato sa tinuod nga Kristohanon. Ug ang atong kabag-uhan, dili kini bunga lamang sa atong pagpaningkamot. Of course, kinahanglan nga maningkamot kita, synergistic ang sanctification or paghimong balaan. Pero ang atong pagsalig anaa gayud sa balaang espiritu. Mao kini gidugang ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ang iyang giingon, kay kini gikan man sa Dios nga mao ang espiritu. In other words, panalangin gayud kaayo kini nga gibubo sa Ginoo sa tanang mga magtotoo. Nga sa matag adlaw masud-ong nato ang hulagway ni Kristo, pinaagi sa atong pagpamalandong sa iyang pulong, pinaagi sa atong mga pag-ampo ug panaglambigit sa mga kaigsuunan sa iglesia, makita nato ang kahimayaan sa Ginoo sa matag adlaw. Apan ang glorification mao kini ang katapusang ang sa sanctification nga totally pagabag-uhon gayud kita sa Ginoo, nga ang atong lawas gikan sa madunot nga lawas mahimong lawas nga dili na gayud madunot, dili na mataptan og mga balatian, totally gawas nun gikan sa kasalanan. Ang himaya sa Ginoo mao ang atong gipaabot ug sigurado gayud kini nga moabot. Apan samtang nga wala pa kini mahitabo sa kamulong nga panahon, gianam-anam na kita og pagbalaan sa atong Ginoong Hesukristo. Jude chapter 1 verse 24 and 25. Ang giingon dinhi, karon kaniya nga adunay gahom sa pagtipig kaninyo gikan sa pagkahulog ug sa pagpresentar kaninyo nga walay ikasaway atubangan sa presensya sa iyang himaya nga dunay hilabihang kalipay. Sa bugtong Dios, ang atong manluluwas, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo, kaniya ang himaya, kadungganan, pagdumala ug awtoridad sa wala pang kapanahunan ug karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. So this is really good news. The Lord is able to keep us from falling. Ang giingon sa John chapter 17 verse 17, balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. So ang tinuod nga mga katawhan sa Ginoo, samtang namalandong sa pulong sa Dios, samtang naminaw sa pagwali, nag-anam-anam sila og pagbalaan. Kining tanan instrumento nga gigamit sa Ginoo aron kita mahimong balaan. Mao gani nga kini nga panagsibya sa kahanginan nato for 80 years now, dili lang kini alang sa mga wala pa diha kang Kristo, kundi alang kini sa mga magtotoo usab nga kita mutubo diha sa pagkabalaan. Karon kung atong pagahisgutan ang glorification, gikan kini sa pulong nga glory or himaya. Unsa may mahitabo kanato sa umaabot, mahimo kitang mahimayaon nga mura og sama sa himaya sa Dios. Mura kay dili man gyud nato makab-ot ang himaya sa Ginoo, pero ipaambit niya kanato ang mahimayaong kahimtang sa pagbalik sa Ginoo. Dili gyud ta makatupong sa himaya sa Ginoo, of course. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 6 verse 15 to 16, ang giingon dinhi nga iyang ipasundayag sa insaktong panahon, siya nga mahimayaon og bugtong nga labing labaw, ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios, nga siya lamang ang adunay immortalidad,
nga nagpuyo diha sa dili maduulan nga kahayag nga wala pagayoy nakakita o makakita man bisag usa. Amen. So mao kini ang himaya sa Dios. Ipaambit niya kini kanato sa glorification, but of course dili nato matupngan ang himaya sa Ginoo. Ang giingon sa Psalm chapter 104 verse 2 nga nagtabon sa imong kaugalingon sama sa adunay panapton, nga nag-inat sa kalangitan sama sa tolda. Mao kini ang himaya sa Dios. He is clothed with splendor and majesty, covering himself with light as with a garment. Now, sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang dako kayong himaya ug iyang ipahamtang ang paghukom sa tanang mga makasasala. Matod pa sa Matthew chapter 24, verse 29 hangtod sa 31, Matthew chapter 25, verse 31 hangtod sa 35, sa iyang pagbalik, pagabuhaton niya ang mabuhat lamang sa soberanong hari. Siya lamang ang adunay walay katapusang pagdumala, mga kaigsunan. So he will execute judgment on all people. Sa kamulong nga panahon, mga kaigsunan, dili pagyud nato mahimong matutukan ang himaya sa Ginoo mata sa mata, nawong sa nawong, gumikan kay mga matay kitang tanan kung makita nato ang Dios. Kung masudong nato ang iyang hulagway, mga matay kitang tanan. Grabe man gani kaayo ang nahitabo kang Ezekiel, mga kaigsunan. Bisan pa si Pedro, niadtong nakita niya ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang himaya. Si Pedro, murasyag naluya kayo sa ngatanan. Iyang gihangyo nga si Kristo mopalayo kaniya, gumikan kay dili niya kaya ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang nahitabo usab kang Isaias, na devastated gayud kayo siya niadtong nakita niya ang himaya sa Dios. Ang iyang giingon, balaan ang Dios sa mga panon. Ang tibuok kalibutan na puno sa iyang himaya. Mao kini ang nadunggan ni Isaias nga gisinggit sa mga anghel. Ug unsa ang tubag sa kasing-kasing ni Isaias? Unsa ang iyang gisinggit? Misinggit siya og alaot ako, tungod kay nasalaag ako. Tungod kay ako usa ka tawo nga adunay hugaw nga mga ngabil. Ug nagpuyo ako taliwala sa katawhan nga adunay mga hugaw nga mga ngabil. Kaya nga akong mga mata nakakita sa hari ang Dios sa mga panon. I'm reading Isaiah chapter 6 verse 4. Bisan pagani ang mga anghel, mga kaigsuunan, nagtabon sa ilang mga dagway sa ilang pagkakita sa himaya sa Dios. Ang himaya sa Dios bugat gayud kaayo sa ngatanan, mga kaigsuunan. Bugat gayud kaayo. Now, when the Lord Jesus Christ became incarnate, niadtong nahimo siyang tawo, nagpakatawo siya, pareho niyang gipakita ang kabugaton sa pagkabalaan sa Dios ug ang kinatibuk-an sa iyang grasya ug kamatuoran. Ang giingon sa John chapter 1 verse 14, ug ang pulong nahimong unod ug mipuyo sa among taliwala ug nakita namo ang iyang himaya, himaya nga sama sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug kamatuoran. Apan bisag nakita nila ang himaya sa atong Ginoong Hesukristo, dili pa kadto ang kinatibuk-an nga himaya ha. Kay gihubo biya ni Kristo ang iyang himaya sa wala pa matukod ang kalibutan. Iyang gihubo niadtong mianhi siya sa kalibutan. Yes, nakita nila ang himaya sa Ginoo, apan dili kadto ang kinatibuk-an. Kay kung nakita unta nila ang kinatibuk-an nga himaya ni Kristo ingon nga Dios, nangamatay unta silang tanan. Kay wala gayoy makakita sa himaya sa Ginoo nga dili mamatay. Partial glory lang ang ilang nakita kang Kristo. Apan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, atong makita ang kinatibuk ang himaya sa Dios nawong sa nawong. Dili kita mga matay, gumikan kay natangtang na ni anang taknaa ang tanang sala nga nagpabilin nga ri kanato. Mao kini ang glorification, mga kaigsunan, ang katapusang ang sa salvation and redemption process. Ug mao kini ang gipaabot sa tanang mga katawhan sa Dios. Mao kini ang atong buhi nga paglaom. When the Lord Jesus Christ returns in the splendor of His glory, we will be perfectly conformed to the image of our Lord Jesus Christ. Mahimo kitang susama kaniya
in the sense that our humanity will be free from sin and its consequences. Mahimo kitang gawas nun totally, gikan sa sala o gikan sa silot sa sala. Karon alang sa mga magtotoo, nga gipili ng daan sa Ginoo sa wala pagani matukod ang kalibutan, this is a message of comfort. Gumikan kay kung unsa ang gisugdan sa Ginoo nga ri kanato, iya kining pagatapuson, buti pasabot ipreserbar gayud kita niya hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Philippians chapter 1 verse 6. Ang gingon dinhi, ug nakasiguro ako niini nga siya nga nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magdala niini ngadto sa pagkakompleto sa adlaw ni Hesukristo. Praise God. 1 Peter chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 5. Ang gingon dinhi, dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa iyang dakong kaluoy, iya kitang gipakatawo pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunot, walay buling ug dili mulubad nga gitipigan sa langit alang kaninyo. Kang kinsa nga pinaagi sa gahom sa Dios gigwardyahan pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusang panahon. Ang tinuod nga Kristohanon mga kaigsuunan, magpadayon gayud hangtod sa katapusan, gumikan kay gitipigan siya sa Ginoo. Ang mga religious pretender, ang mga relihiyosong tigpakaaron ingnon dili gayud makapadayon. Pwede siyang mupadayon sa iyang relihiyon nga walay demand or walay gipangayo or walay gisugo nga pagkabalaan. Ganahan kayo siya ana nga relihiyon. Magpabilin siya sa iyang mga ritual, pero nagpabilin gihapon siya sa iyang pagkinabuhi sa kasalanan, sa mga bisyo, sa mga kahilayan. Mao kanay counterfeit religion mga kaigsunan. Peke nga relihiyon, mini nga relihiyon. Ug ang iyang mini nga relihiyon ulipon gihapon sa dikta sa iyang unod. Doon na siya ritual, doon na pud kuno siya mga pagpangadji ug bisag unsa pa nga mga ritual nga minimorize nga mga pagampo, pero kana nga relihiyon ritual lamang, gumikan kay walay kabag-uhan nga makita sa iyang kinabuhi. Ang tinuod nga Kristohanon nga adunay buhi nga paglaom kanunay nag-struggle sa sala. Every time nga mahulog siya sa sala, maguol gayud kaayo siya ug mamapha sa iyang buling, maghinlo sa iyang kaugalingon pinaagi sa dugo ni Kristo, maghinulsol kanunay mo kana ang lifestyle sa tinuod nga Kristohanon. Ang peke nga Kristohanon nga aduna pud kunuhay relihiyon, walay pakabana sa pagkabalaan. Ang tinuod nga Kristohanon, gumikan kay aduna siya'y buhi nga paglaom, magkinabuhi siya nga hinlo iyang andamon ang iyang kaugalingon sa iyang pagtagbo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagbalik. Mao kini giingon sa 1 John chapter 3 verse 3. Ang matag usa nga naglaom diha kaniya, magahinlo sa iyang kaugalingon samara nga siya putli. Mao kini ang kinaiyahan gayod sa tinuod nga mga Kristohanon. So sa mga nag-angkon nga Kristohanon sila, pero wala gayoy makitang kabag-uhan sa iyang kinabuhi, tataw gayod kaayo higala nga nag-imagine ra ikaw nga ikaw anaa kang Kristo. Unsa man ang atong masud-ong sa mga anaa kang Kristo. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ang tanan nga anaa diha kang Kristo nahimong bag-ong binuhat. Ang pangutana, nahimo ka bang bag-ong binuhat? Kay kung wala ikaw nahimong bag-ong binuhat, ang buot ipasabot, wala ka pa diha kang Kristo. Pag hinulsol sa imong sala higala, ang kuna nga ikaw makasasala ug aduna ikay kasing-kasing nga hugaw kayo nga dili nimo mabag-o ang imong kasing-kasing kay wala kay gahom sa pagbag-o niini. Pero ang good news is this, bisag unsa ka hugaw sa imong sala, bisag unsa ka itom sa imong kasing-kasing, kaya na nga bag-uhon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gani hinungdan nganong namatay siya dito sa krus sa Kalbaryo aron nga ang imong pagkahugaw mahinluan sa iyang hamili nga dugo. Kay kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang bayad sa sala kamatayon,
Pero ang kamatayon nga makabayad sa sala, dili kamatayon nato, dili nato pagsamad-samad sa atong kaugalingon pagpenitensya, kundi ang kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo, kas alamang alang sa tanang higayon. Ug kung ikaw mutuog musalig kang Kristo, pagasuluban usab ikaw niya sa iyang pagkamatarong. Pag hinulsol sa imong sala higala, dangup kang Kristo ug ang kuna siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.